nay? 70. Baliw ko dira ang nay. Opo, dira. Happy birthday! Bibi, sunod na tingala. Ha? May sunod? Sino may buwak? Ang tingala siya. Ate ko, sino magbuwak? Okay, 10,000 pesos. Nay, happy birthday! Oy, inusin! Smile, malay. Nay, katulo na luha ni Nay. Ano na ganiluwa iya kay Bios? Nay, ang nagpadala, may message siya para sa imo, ha? Masaw ko. Para sa akon, guwapa, pag pinalangga nga mama, happy birthday, ma. Nagapasalamat ko sa Ginoo nga gihatagan ka pa sang lawig nga kinabuhi. Wala ko sang iban nga wish, kundi good health para sa imo. Thank you. Makita ko lang nga okay ka, maayo imo lawas, malipay na kuma. Kapaning kamot kid ko sa atong pamilya kag para sa imo nga while ara ka pa, ma-experience mo ang kabuhay. Kay kabalo ko sa kalisod nga aton naagyan sa una. Salamat sa love kag sa imo sakripisyo. Mingaw-mingaw na ko sa imo, mama. Gamay na lang nga antos, magkita ay gid kita liwat. Himuon ko ang tanan para sa imo. I love you very much, ma. Hinaot nga happy ka sa imo birthday. God bless you always. Nagmamahal ang imong gwapa nga bata. Hehehe. Chichi, all the way from Portugal. Ay, layo sa ba? Ay, imong ano message mo sa iya na? Kay Lani. Lani, sabi pa nga, nag-alfred ka ako sang malawig ang kinabuhi. Pag makaimo pag ikaw sa paglalo, ang mga birthday. Lani, may pa maayang labas mo nga hindi ka tani masakit. Sabi mo kami diri karon. Nagilagit sa akong Lani, ikaw man hindi ko na salamat. Kaya ikaw, kasi kung mag-iintay nga mo ang akong kasaligan sa oras ka tanan. Pagpapagod ka sa oras kita pinyon. Ganit di. Ang wala ka magkaroon. Salamat sa karoon nga panahon sa karoon nga oras. Nakakita ka sa akong birthday nga malapit. Siguro kari kami din nagtipon. Kami ang kapuhan. Di, salamat di kasi mo kay Gigi. Nakainday. Oo, apit na. Abot ka pa daw 900. Ah, 80,000 man daw. Pag 80 mo daw na, 80,000. Silang di, bahala, di ba ka mo regalo sa akon. Ang importante nga buhi ko mo, kag mayong lawas ninyo, matagaan ko kayo. Isang mayong lawas, ang akong Ginoo, kasi mo kanipin. Wala ko na, hanggang di ko matagaan ko marigaluan na ako lagi na pangayo. Kapag hindi ko mo magsakit. Kamudra nila, nila duwa, hindi ko mo magsakit. Kami pati sa amon, damat ko pati sa simbas, pag-apo. Natagaan na ako sa mga lawas. Kami pag-ito sa 100 years. Kani ako, G. Salamat dito. Ako, kita ang salamat niya. Hindi mo pa na saksihan ako nakatampo sa akong birthday.
Kasi naman kay Inday, pagkabot lang kay Inday nga, ayaw man ang ilawas. Sa oras na tanan, makita ay kamo dira. Ako, wala na ko gahon doon pa nga, ano nga mga birthday, ang ako ginapangayon ko ang lawas ko lang, wala na ko sa street, na mabaskin ako sa pagkarang-karang, labi-labi sa akong pagpanguma. Madasi ako sa pagtabang sa among talam na gani. So, ada naman sulong sa pamati. Pangamuyo lang na gaya lang ko sa mga lawas. Subong kay dito. Tama. Tanan ng mga kapatid. Ari di katamo ko sa tama. Salamat Ji sa dako. Salamat. Okay, hatag pa si nanay. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kapit na, tapos ilo ang kandel. Yay! Hindi ka luna na. Happy birthday mo. Okay. Sige.